Hi guys! For this video, ang asosasyon dahil nga akong giapilan ang San Isidro Store Owners Association nagpaabot kagabi sa amuang pahasubo ngadto sa pamilya ni Kuya Rudy Alforque. Gipanguluhan kini sa amuang president nga si Cons Ariel Macahas o Vice President Peter Balos. Mao ni isa sa mga ginabuhat sa asosasyon kung naay mamatay. Mohatag og ginagmayng tabang ngadto sa pamilya sama sa pangkape o pang biskwit. Og karon nakapalit ni og bulak. Dili man ang tanan ang nakaadto gabi, wala man nagkadungan og adto pero nag-ingon sila nga moadto ra sila didto. Mao ni ang ikaduhang gabi sa iyahang lamay pero unang gabi sa pangaji. Condolence sa pamilya ni Kuya Rudy Alforque, labi na kay Ate Sylvia Alforque nga kauban namo sa asosasyon. Te condolence. Og sa iyahang anak po di ay nga ako ang amiga kay Rosel. Sel condolence. Uli na diri, i-relax lang ang kaugalingon no. Kay mao man gyud niya ang ending sa kinabuhi. Pasalamat na lang ta nga nakapahulay na sila sa stress, sa sakit, sa mga problema aning kalibutana ug uban pang anik-anik. Unsa daw? Bitaw ang kamatayon kuno kay kadaugan. Tinuod bitaw no, mao ra to, bye.